Nabudaw ay nagkakaw yan kanina hen. Sabi mo naman ako kanina na hen. Nabudaw ay lady. Haba. Tapo ni hen. Nabudaw ay nako. Nabudaw nito. Mamay. Wala, ay wala ka. Nabudaw ay wala ka. Nabudaw ay lady. Parang relo. Pari imo pwede mang nabudaw ay nako. Kinsiyan ko nabudaw ay nito. Nekay, asa dalay di ba? Ipong pwede mag... nabudaw ay kita magtanay. Ay doon na neko. Hayang tamag pa nabudaw ay na... Lauray ko, imo pa, imong pwede mag... Wala, sige, lungay ko, yapaba. Magtabok, oiro, ay doon na neko. Nabudaw ay nasabong paninhe, pari, imong pwede mag... Kari, nabanaw, kari, nabanaw na Nabudaw ay lady ko. Nabudaw ay kita magdala. Ay, doon na neko. Asin na neko. Nabudaw ay gisang rin sa ako matanglo hay ko. Laiba kita magdala. Talagi hay doon na tulak pa niko. Nabudaw ay nako. Kandira mo. Ito na magkukandira mo. Nabudaw. Ibu mau ibu. Oh, makan sih kan. Nabudaw ay nauwi ko. Hayang cari ko, layang cari nabudaw ay harawi. Kare nabudaw ay napaulitin bala. Ay. Hita ba na tanda? Imom na parang nabudaw ay nakaubunin ko imom. Ito na kaubudo laksari. Hayi maya hum na haya maya hum na haya hum. Ito daw nagkawaga kay Dino. Dino. Ito nagkawaga niya kay Dino Lasada. Ato nga mapanto gadi. Ay ko ina anto nga. Ina. Ma kami na ito waro ina ito. Ibu daw nagkawaga laksari. Kay Dino ito daw nagkawaga. Ibu daw natangin sa iyo ako na magpapili dito. Ay,